Salamat, Dani. Pero di man si ko kakaon, Dani. Na, lisod po ni kay makatandog po ni na. Ha? May ikagrado ko, Dani. Di na mo may Kumukaon, Dani, maadyo nagang kuan. May hino kapay ko na hino. Balik dyan makana? Natay buongon nga hinatag sa gigagaw nja. Tilawan ni ron, si nanay mo tilaw kay ako di mo tilaw, Dani, kay maka kani makaintunsis. Kato na ma. Ay katul. Di ma. Bitaw, grabe bitaw ni basta mo kaon kog nga ni pud. Kanjud. Proven. Na. Karan ko sang kuto-kuto. Kare nga brihan kay das nanay nagawa. Char. Tamis ba? Ganahan. Ganahan magus nanay gaslum liwat si Tiri. Ganahan ka gaslum na na. Kuya po din kutsilyo kay ra ka. Hait dududyan. Kutsilyo. Ay bali-bali. Sama na makaninay. Ano ko sambi? Kami ka eskwela sa Aliana. Gabaghang plano kay magtumad ako sa munisipyo kay nakoy nga tuon. Grabe maguwan. Daog mama tumakog munisipyo kay na may mo tujo ngadto. Amo ta oy. Malabi ma. Pang ko tambaw ko nunay nagdagaton nay. Anak ko nung dagaton bitaw mo sakay bus, magdara ko log ngani kay simot-simoton ba tinuod ba? Tinuod ba ka? Ay, mga susoy ka mga dahon. Malabi ma. As aran I love you. As aran ma. Naghala ka la. Bad din I love you. Nagbalik. Dapat mga I love you ka kas aras isa ka adlaw. Buntag, pwede ka duha. Isas buntag dyan nagkagabi isa. Ngayon no? Usa-usa. Ngayon mong na. Nasa magulang I love you ni mo nga. Maganahan mo ko ma. Ganahan. Hala. Samdan di ay. Maamanuan, pero kuya lagi si Jackie na limbangan. Di juko dani makaon gahapon gani. Sa handang Aliana og juko nakakaon. Karon pa kuning kaon sa suman. Kay gandaran lagi ko sa sakit. Tuko-to. Oh. Ala, lami siguro ni na. Gusto sa atubangan nga na. Aba. Kanan nga na. Magbugi. Malabi ma. Mara ko na maglubo. Ay, mara ko na magbunot og lubi. Matod pang mother. Nga na ba? Kanilang hindi lagi tayo expert sa pagpanit ko eh. Malabi ma. Malabi ma. Naiuban kay paspas ka dyan ba? Magpanit. Malabi ma. Nani, I love you na pod. Hindi na. Unsa nay? Matagay kog buongon ma. Unsa mo pa ni? Ang gulo pagalit na nahuman, glisod paglita pag-abri kay bujag na tong kutsilyo. Kahit. Now, anay uwan. Ladi ko mutagbong ron, langanin. Yan lagi. Pan mukhang lubi. Masamdan na. Ngayon sila masamdan ko nung mapait. Tinay ba ka? Ano, kalami na niya. Ano, lami. Katira ba ko itong isa? Nangatug sila na. Nahilo man. Mamalik ka matug na eh. Masamdan. Tumipis na wala na. Sabi, isa dyan. Si Aliana na absent. Malabi ma. Magwapas di ka, ma. Gwapa. Di, ma. Gwapo mong wakwak. Magwakwak, ma. Ano maninay nga gahi maninay. Hindi. Baka naiwan. Gapo ko naiwan day kalit na ka 2:00 na ron. 2:00 na, ma. Hindi gapong ka ka. Kuwahin na gapong ka. Hindi ko, ma. Tara. Send photo. Nag-send lagi sa email sa mani. Kasi suguan na to. Ala, lagi nagbaha. OMG. Bahan yung sud. Ulo. Bahan yung sud. Usog ka ng usog ng tubig. Kaya malas ito ng atubangan. Karsada ang lasui. One day. One day po dito. So, dara guys. Natang buongon. Maglaway ko dani kay karon magani nga. Laigang kuto-kuto. Hanggang gikaon nga ice cream na na nagkuhan na po. Sakit na po. Yan sa ang suman. Mao ni ang tijamin sa mani. Hindi ko basta-basta makakaon ng mga insa. Sa Manila, daan na po ko dyan nga ni. Kanang galing na day higayon ba nga ning kaon ko kanang nay pandikuko. Maro di sinugdanan na eh. Hapit ko mada sa ospital kay May lubi. Nagsige may nung kong suka. Sige siya kong suka. Diya, sakit ka juhang ko, dalis kuto-kuto. Ma, love you, ma. Wala, ang lami. Ma, love you, ma. Na, di dyan ko magpatintal dani. Malagyan sa pani kalami. Si Nanay Lupi, ginong kong nanay. Magwapas di ka, ma. Matamis ng buongon, ma. Tilawan gani. Tilawan, ma. Si Nanay rin mo tilaw din eh, guys. Sila na yung mga unay guro ko na abri. Kay nagang kuto-kuto nanda na po. Saan yung kuto-kuto ha? Ay, mapalit na lang ako daan no Grimil is. Pasika, pasika, patas. Sa una kaliyo, ano na. Sa kasimana. Mura lagi mo batok sa likod pag sakit nimo. Hadeg po kong man ang pa-ultrasound ko ko. Na. Amo. Dadi ko di ko madu ko madu. Hala, lagi mo adjust na na dalon. Sanay. Kuyos man ang hiling gani. Buntag sa duning ka nagnani. Puts na, balik na pus man ang kan doon no. Sige, pasika. Mapalitan lang isa. Magwapa si ka, ma. Na, guwapa. Guwapa mo, nagwakwak. Magwakwak, ma. Nagwakwak yung mama. Magwakwak. Minsan man mo kong nagwakwak. Di, ma. Wala jud. Ikaw di, pag mo kong nagwakwak, liwat ka na hanggang kong nagwakwak. Di, ma. Maangay kang murag nagwakwak ang mama. Di, ma. Kay, tara na ha. Si nanay kay hilig si nanay gas maslin. Ako siguro ba pa ko'y diferensya sa hang. Tidyan. Hindi pa ni tigsakitan kuto-kuto. Na. I love you, ma. Magwapa si ka, ma. Ma, love you, ma. Wow. So yummy. Yummy lagi ni. Kilawin ay. Bitaw oy. Karong adlaw. Badyo ko kalakaw. Magwapa si ka, ma. Ma, tamis na ma. Ang Tamis ng buongon, ma. Tamis lampat. Teka sana. Hindi ko man. Ah, na. Pa kayo, pakita na ara si Pulang Daga. Nga nara ng tatlo. Dara, kalami. Alam jud limbahon jud na ah. Pero di jud ko dani matilaw kay niyagang kuto-kuto ning dangarang na pod sakit. Besa ko no. Ilawan. Kinanay ra tara na. Dalawa ng mother sa man na itamis. Tamis man. Dahil man. Ha? Tamis nay. Tamis man. Char, naikag ko nay. Medyo ko magpa rental na nanay oy. Saan dyan na makang ka? Ah, yan. Hindi nakitaan. Hindi, ma. Ito matamis. Oh. Mas ka maligo ko, nalubog ng pagtubig na. Natabi lubog. Hindi, ama na yung waswas. Anja, ang waswas na pa kung daghan pa yung waswasan na dapat. Hindi lang sa kasar mo waswas. Next day, late. Ay guys, madyong gabi ni Jung tanan. Update ra ko karong adlaw, karong adlaw. Huwebes. Ay, Huwebes ba ron? Oh, Huwebes di ay. Na, nawa na ko sang nahon naging sarong adlaw. Medyo pagaw ta karon kay sakpan ko dakop. Kuan ni kalitra ni si Ja. Gani ang buntag. Kalitra kakatulan tutunlan ja. Kana bitaw mura kag kaubunon. Mao ni nahitabo ron nga ingani atong tingog, pasensya na. Ma-update ra ko karong adlaw ako kadyoy mga video-video ron kay gani ang buntag ako'y lakaw. Nagkuha ko sa amo ang t-shirt sa tupad. Yara dia. May hindi kuha dito sa munisipyo. Inja. Malabi, ma. Karong adlaw wa jud ko nangusinira kay mamalaging ganihan ni lakaw man ko. Si nanay may nagluto og paniudto inja. Karong gabi eh, si Limuel, basta nas Limuel dari makapahuway ko sa kusina. Inja. Kuan. Di kalihukan sa simbahan, di pa ko dugay na uli. Mao na, igor ako mo update unsay mga kalihukan karong adlaw. Agang tingog. Dara dia. Mado na laman eh, gamitin mangguna. Manggunas na taran, nang di madagtom. Malabi, ma. Bitaw. Gamitin ni namo ay nag-release sa sildo. Mao ni. Naunag t-shirt ang sildo wa pa pero adyo ra pud napawahi ang sildo karong napatay paaboton. Laig ang paminos ang lawas. Kapoy nga di masabot. Inja. Ngadto di kog pharmacy, hindi na ngotan ako kog insay angay imnon daning napagaw. Tagaan ra ko og Strepsil, inja. Kuan pod ka nanay Cetirizine. Kay arong di bitaw sa mukatel, nagkagabi arong makatug ko. Pasensya na mo karon lagi ng adlaw tay tarang nga video. Kay hindi ako'y lakaw, hindi ako pagkapalis, hindi ako'y kalihukan sa simbahan. Diya guys, manihapon deta ninyo. Mga danigi, luto ni Lemuel. Anday kamunggay. Dito buhok katong. Hari to katong ikaw Alexis sa maribok nga atong lor tagas nga kaldero. Ano si Day kamunggay kay tagadetiri. Alexis, Diya, insa man ang isdalim. Maribok katong na si Ate Julie ng lakaw. Nga tugloon sa gibin na mig. Ngani. Sa lasa dana. Sa kaldero. Kuan man yeah. May anilkad. Diya sa kaldero giurot ninyo? Ha? Sa kaldero? Bi. Ang karang sa kaldero nga niluto. Na may saguraghan. Pero kuno di nga nila tanga kaldero. Kung lagi uno. Kan magigaghan. Pumunta ito sukan.